Tirada na to ron kay nindot man ang panahon mag-update ta sa ato ang pispan sa ato mga tilapia. Bali dili din ni pareha kadagko ng ato mga tilapia kay nauna og napinawahi sa pagbuhi ang atong pispan. Ang diri nga side nga pispan kay tag 43 days pa lang ang ato ang mga tilapia. Og ang atong gilawgan na kay fry mask og ginigabot ani og 45 days ato puning ilisan og starter. Og ang giganahan ako ani ato mga tilapia fingerlings kay gamay ra nga dido unlike sa una. Og preboyag pud ang ihang tubo. Murag ani na kita makita og sakto nga kadagkoon mga kanang pare-pareha gitanan. Kay katong primero nato nga gibuhi kadaghan magunang na south ato og wala makapareha ang kadagkoon na dagko na si kagmay. Mao ang ubang ato nga customer kung naay mamasol mamili og dagko mao nga madugay lang sila og panguha. Bisan og only phase ito nato no wala gid makapareha ang iyang kadagkoon. Kaya nga atong gipasangilan nato na south or inbred ang ato ang mga tilapia fingerlings. Pero padayon gyapon no hangtod nga makuha nato ang sakto nga timpla. Lesson learned ba mao nga lain na pud gikuhaan ni ato ang mga tilapia fingerlings. Binas-binas na mga atong pagpanginabuhi pero ang kanindot magudan ni wala tay amo nga magbuot sa tong oras o magbuot sa tong lihok o kung kanusa ta angay nga mo mata o magsugod sa to ang trabaho. Ug tungod sa pagsugod nato sa atong gamay nga negosyo no nakapalit na pud ta og yuta og ato na nang balayan pohon. Hinay-hinay lang ba at least nga naay progress. Ug kanin diri nga pispan mao ni ang sisidis ang ato ang tilapia. Mas una ni diri nabuhian og starter na nga ato ang gilawg ani mga isda. Purya-buyag pud ang kadagkoon no kay naa na pud sa duha ka tudlo ka pin, sud pa lang sa duha ka buwan. Og daghang kay mga pangutanan no sa atong pispan ngano kuno nga grain kuno ang tubig. Tungod maguni kay law mga atong pispan og flowing sad ang tubig. Og dili gyud malikay nga makaliguan kay tungod sa katin-aw sa tubig. Kay gigrasyan pud mi ani among area kay daghan og matubod. Mao nga nakaunahon na mi og maghimo og daghang pispan kay pabor man kay mi sa tubig. Ana sila laay kuno magpuyo og probinsya pero depende na po siguro na nimo kung saan mo paglingaw ang imong kagalingon. Kay para na kuno malingaw ra man sa ko sa pagtan-aw sa akong mga binuhing hayop diri sa probinsya or basin siguro sa pangidaron no nga dili na ganahan og saba og samok kay ganahan na og peace of mind mao nga magpabukid na. Pero malingaw ra ba po kung maglingkod daplin sa tong pispan no nya magtan-aw sa to ang mga binuhing isda. Bitaw sa tinuod lang nagpundar ko gamay negosyo ug mao ni ang atong gamay nga farm kay tungod kay wala tay swerte dito sa syudad. Kapila gud ko ni sud og gagmay nga negosyo pero mura magdili para ako. Mao to nga naka-decide ko nga what if ka og adto ko magpundar og negosyo gamay ato sa probinsya kay pamasin lang ba ug kaluy-an pud no hapit na pud ta mag-usa ka tuig diri sa tawang gamay nga farm ug ni nagpadayon ra pud ta kay diri ra pud ta nalingaw ug tungod sa atong gamay nga farm daghan pud ta nakaila pinaagi pud sa ato ang pag-vlog to encourage sa tanan no sa ganahan lang ang kanin man gun akong tirada maka-income ko sa ako ang gamay nga farm maka-income pud ko sa ako ang pag-vlog sumura sad ko nagtrabaho og duha ka kompanya ug duha pud kasweldoan ang ako ang ma-receive nabuhatin nako kay daghan ko mga nakaila nga vlogger nga hingani sa dang ilahang tirada ug ang nakanindotan ni kay dili lang usa nga atong gikuhaan og pang financial sa kalugoyan sige natong paminaw ang mga motivational speaker ug sa sige tan-aw ang mga inspirant vlogger nakabuot ginato ang tanan wala gyud imposible ang tanan no basta magkugi lang ug isudlo sa alimpatakan ang nakamahuan ug by the way hapit na mahuman ang atong gihimo nga gamay nga payag kay pohon-pohon kung manago ni ato mga tilapia nya modawat na sa tawag bisita ari na ta dire magluto-luto ug magtambay-tambay daghan pa kita mga plano para ato lang hinay-hinayan ug agino mao gini ang kanindot sa atong pispan kay flowing ang tubig ug diretso na po na siya padong sa sapa o ginahina lang kita sa pagtuman sa to ang mga plano no og kumbati ra.